Sunod man ako. Ato ang akong yuta nga ako ang yadto na ako gasto ng yutaan ako. Ikaw ba buy alimunog ha? O ikaw buy sukod? Ikaw sukod sa yuta. Ikaw hatag ka ng papel. Para may bawa nila kisa dito tag-iya ng yuta. Ako tag-iya ng yuta. Dapat ato adra sa sudol. Ayo. Oy, boss. Nagulit tao, dre manulog ta. Dili ka kasampan ni boss sa kapuyuan ni dire. Manulog ta kayo. Sa unta ni boss. Wala ka man. Manulog ta. Kapuyo. Sana ulol. Manulog ta. Hindi na masunod bisa wala ka kapuyo. Asa man ni sugod boss? Yari gid boss. Kini yuta ako ani tanan. Pero ako kuyan ng yuta. Dili na apil na siya pero di na ko apil sa ato ang papel. Kay ato ang ilugo ng atong tangi lang yuta. Sulod dre. Ikaw sukod ha. Ikaw hatag. Kasi daas na daron sulod ta dre. Adlok ta na nila kita tigas yuta. Ako si Boy ilogon tra. Sitaan ta sa kapuyuan ni dire boss. Wala kita mo sa na. Ay, pagkapaitan yung panahon ng hitabos o kalibutan ginoon. Sus, mga mare, may kani kani mare. Sister, atong buhaton, gabi na ron pandemic. Ato nin tamnan ug utanon ni atong yuta. Kay dugay naman. Kay kani makatabang man isto ang lawas. Labi na dugay na ta kay kapuyo dire 15 na katuig, manug 16 years na. Wala graga. Dapat ka, nagkuanta, nakadikit na banig matise. Lamira ka sister, kana sister. Kanya, grabe na. Grabe vitamin sana. Kana. Sige, napadagan sister. Kana. Ano ikaw na limo diha nga hilaw pa man na sister. Wa makabalo. Naa sa hilaw ang lami, distansya. Lami? Naa sa distansya. Sister. Kaya lang. Francie lagi no? Pakano ko rin. Kana. Niwan kayo, pakano kay tibor. Ano, danlog lagi ni sister. Kalau wala ka lalad na, danlog ko na. Kagilo. Di ako yuta, dre dako kay ni. Mao ni boss. Grabe nagana butilyo ako plahubog guro na dre ay. Mura. Ano butilyo? Pasiyo ka. Itagay ako ni yuta, dre may mga ilog ani ako ni yuta. Mao ni yuta dire. Ako ni yuta, mga pila na ko 1,000 tuwa. Saan ka na sulong? Diyan ko ni ko. Sulong ka dito, sulong naman. Saan ka na ganun ang kami tao manunod. Hoy, gano'n na mo diya sa yuta. Oy, ano Mao ni kapuyo dire boss. Kise ka suko ni manano mo dre kang bate ha. Kami tagiya dire. Ko mo dire. Atong suko ni nato ni Hoy, yuta. ano ka balongan? Dugay na may pwede, may nag-16 na may katuwin. Ay, sa isa! Ano na kasuod ka na? Amo sirado man mong get? Boy, alin mo no kung boy sukod ari istog dire kay. Matakan ka ni. Namin mo sumo ninyo. Ikaw si Boy Ilog. Ilog kapon. Boy balingag Si ma'am. Boy Balingag. Boy, boy, alin mo no. Kanay mo kuya, kaning kadudo mo. Boy sukod. Si Boy Sukod. Sukod ni. Look, isa ka rin. Hindi na niyo yuta. Tingnan mo sige mo to. Kamu ani. Sige mo to tanong mo. Oy, sa. Kalma sa. Pestorya sa pre. Kanulon, trespassing. Pasing ka. Asa mo to? Isa. Ayan, yuta dire ma'am. Isa. Istorya na isa. Boy. Boy sukod. Nunga na. Ay, nangyari na. Istorya ko yun. Kaya na. Isa. Patigbasan ta na mo. Isa. Kami na sa. Aminaw. Aminaw ko. Asa. Ikaw ani yuta? Ako ni yuta. Nanay dito lo. Ako dito lo. O tuloy, Rike. Dako dito lo. Ikaw. Isa. Istorya sa ko. Asa ni Kikan? Gikan na sa mo ang gipaobra no. Rike. Puro ka kasto na. Ikaw, dugay na ka ng hilabot, ha? Sa tinood, kaninyo ta, dili mo, ha? Dili ako anak. Magdakawang! Kuha mo ka rin di pa kural bro. Kago na yun, sige, boy! Sing ka tuwing pa ng 16 sa kapaliyan! Wakay right, ha? Wakay right! Dako na ako si Boy Ilog. Ikaw si Boy Ilog! Sa pangalan pa lang ni mo, Ilog ka Kuya na ko si Boy Alay mo no. Ay, kaya, nabagay rin dyan mo, mga limonong! Uy, Boy Alay lang. Kasarikan! Ganon! Wala ka kabalo na. Igor mo sa kamay sugo Ay, na. isa! Ay, tingnan ko Boy Alay mo no. Ilog ka! Naghatod ka, ani, nga, kanig, dili, basta-basta, di ka man susgado! Nga, alimunog, rakawag ka sa imong gidalan dire! Kasi ma'am, dako kasto ani ma'am ako nagipakural diri. Ako dagang ko ma'am na. Dagang nga imong gisit up! Oh. Kabalo ka, Boy Ilog! Kanita na imong mga piki nga papilis! Mao, dako kay bayad! Sus. Ha? Na may bilin siya. Nagpuyo niya kayo! Wala kay labot o padako rum sa mong balay kay di kami sa bangko! Basta kaya ako lang ako arang. Ayaw